Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya mitunga si Jesus sa bungtod o gitawag niya ang mga tao nga buot niyang pilion. Nanuol sila kaniya ug nagpili siya napulog duha na iyang gitawag og mga apostoles. Mingon siya kanila, gipili ko kamo aron makig-uban kanako ug ipadala ko kamo aron pagwali ug makabaton kamo gahom sa pag-abot sa mga yawa. Mao kini sila ang napulog duha nga iyang gipili. Si Simon ginganla ni Jesus og Pedro, si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo. Ginganlan sila ni Jesus og Boanerges, nga sa ato pa mga anak sa dalugdog, si Andres, si Felipe, si Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Tadeo, si Simon nga patriota, ug si Judas Iscariote nga nagbudhi kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Laygon ikaw o Kristo. Ang number one nga magamit gyud sa pari mao ang tingog. Gipaong o gamay, galisod na. Ang sunod ang kamot. Maputol gani ni awa na mahimo. Nga ikatulo ang tiil. Karon ang tingog pa. Mapaong ni wa na gitay kolekta. Muna mga igsoon, pasalamat ang napatay mga grasya. Ako pasalamat sa ko nga bisag napagaw makatingog pagamay. Ang Ginoo kon musugo lahi nato. Kay kita kon musugo ato mang papangita og paagi ang atong gisugo nga matuman ang atong sugo. Bahala ka diha, diskarte. Unya kung dili matuman, masuko dayon ta. No, kana inyong anak ko, panglaba. Panglaba, tanaw din imong iyang gilabahan o dili mayo pagkalaba, kasaban. Pero ang Ginoo, kung mao'y musugo, tagaan taniya sa gikinahanglan aron matuman ang atong sugo. Matod pa sa unang pagbasa, akong ibutang ang akong balaod diha sa inyong hunahuna o kasing-kasing. Di na kinahanglan magtuon pa mo ani. Di na kinahanglan nga naapay mutudlo ninyo. Automatic na nga mulihok. Sa iya sang pagsugo sa iyang mga apostoles, pagsangyaw sa maing balita, ingon siya, ay mo kabalaka unsay inyong isulti ug unsaon ninyo pagsulti. Ang Espiritu Santo mao'y mo supply ni ana. Yan asa siya giingon, papahawaan ninyo ang mga yawa. Nya unsa man sa iyang gihatag, ingon siya diri, gihatagan ko kamo gahom sa pagpapahawa sa mga yawa. So nanagid tanan murabag usa ka maestro mihatag og exam sa iyang estudyante, nya all answers are provided. Ang imo na lang ang pagsuwat sa answer dito sa answer sheet. Pero nanang answer tanan. Ganahan mo ana. Adi mo ganahan. tagaan kag sakyanan
ikaw pa may mukat-on og drive. O di ka mukat og drive, bangga ka, patay ka. Pero ang Ginoo, kung muhatag og sakyanan, automatic kamao na kang mo drive. Ang imo na lang, ang pagsakay na lang sa sakyanan. Ganahan mo ana, dili. O niya, karon, nagtuman ba mo sa sugo sa Ginoo? Nganong daghan man mo ingon, lisod kayo tumanon ang sugo sa Ginoo. Pagkalisod gyud. Kano pangutanan na imong tupad. Ina gisayunan kapag tuman sa sugo sa Ginoo. Kano pangutanan na. Sayon tumanon. Awa, di ba? Loos lang mo lingo-lingo diya. Nganong lisod man tumanon ang atong hunahuna giharian sa yawa. Ang atong kasing-kasing gikontrol sa yawa. Kinsa man ang yawa, mangingilad, prince of deception, mangilad. Nana. Mao na ang resulta, di ta ganahan mutuman, kaya nga itong hunahuna, nagreklamo naman. Dili ta kahunahuna nga inig-ingon dahil Ginoo, higugma imong kaaway, naa na dahil siya'y gugma nga gihatag nimo para sa kaaway. Ang kuwang ang pagdesisyon. Once mo desisyon ta, naada yun. Mugawas dahil ng gugma. Inigingos Ginoo, ayuha ang masakiton, naanasad ang grasya para pag-ayo sa masakiton. Ang desisyon, ang pag-atiman lang sa masakiton. Kana, the decision making, diyam na dire. Importante, mo desisyon ta. Ganiha, di na ko ganahan mumisa kay di mo gawas akong tingog. Dito ko sa taas, ga practice kong sulti, wag mo gawas kayo. May desisyon ko, munaog ko, aron mumisa, kotoblas mo gawas. Niya mo sa ili gawas, jutay. Di ba? Awa mo yung nadungog. Awa mo yung nadungog sa akong isulti. Basig, ako rin kahuna-huna, ako rin na inidungog. Namoy nabati, no? Okay kayo. Basig ugma, wana, ba na lang maglihok-lihok ka ni. Wana, ginimutingog. Pero, og sugoon ko sa Ginoo, pag kuhaan, misa lang yapon. Kalibitaong ato dinhing, ato mga projects, dagko kay ni kantidad, kanarong atong kumbento, dako kay nagkantidad, atong kuanonon, i-raise na to. Ngako radyong naasa kong kasing-kasing o gunahuna ba? Isugo man tas Ginoo ni iya sa ning providan o budget pinaagi sa mga kasing-kasing sa mga tao nga naay ikasarang paghatag. Ngunang wajud ko ma-problema aning dako-dako na tong project. Relax ra ba? Kamusang mga minyo ay mo ka problema pila kabuk inyong anak. Kay kada anak na ananay budget ang Ginoo para anak. Gikan sa iyang pagkatao hangtod ikamatay. Ay gyud kabalaka. Muna ayaw na mo paggamit ang mga pills, kondom, palaygit o uban pa. Ayaw na. Wa na kinahanglan na. Imo ra gyud hunahuna mo naghadlok-hadlok nimo. Ang Ginoo na ana siya gihatag. Kung tagaan mo daghang anak, dako sa siya budget. O di san mo tagaag anak, awa sa siya budget para anak. Ay akong kaila, usa sa na sa atong mga donors dinhi
wa gid sila'y anak. Naam sa kita din ang ato gid dining inahan dinhi sa atong pagtuo si Sister Faye o si Bradlito, wa man sana sila'y anak. Naanta sila'y budget. O atong tanawon, nagi sila'y budget para anak ko. Pero wa gid tagais Ginoo. Nga naman, dili tingali mao'y pahilunaan sa ilang budget ang maong anak. Pero unsa may gihatag sa Ginoo nila ang pag-atiman og daghan kaing mga pamilya pinaagi sa ilang business establishments o mga organizations nga ilang giatiman dinhi sa simbahan. Daghan kaing pamilya nga ilang atimanonon. Lain-lain lang kitag pamaagi. Ako sa una sad, gusto jud ko magminyo. Nasa kong unahuna, gusto gyud magminyo. Panguyab yun, panguyab. Ngita gyud ko asawhonon nun. Anya, pagka abot na sa edad nga angay na yung iminyo, 30 na akong edad, ang gihatag sa Ginoo nako nga bag-ong inspirasyon mauman ang pagpari. Hilak-hilak pa ko ato. Hilak-hilak ko ba? Hantod ni desisyon jud ko nga magpari. Karon mao day ni gustos Ginoo. Anhi ko magpari sa San Vicente Ferrer Parish. Di ba? Nagkita na ta. Ug naminyo pa ko, sige lang ta kog dagkot diha. Das mga anak nga imat kay naong no ana diha. Way siguro maliwat pa ko anang uban na sige pangayo. Das mga bata himuong puhunan ng bata sig pangayo. Wa pay siguro no. Ug ako gito banggi namugos gyud ko ato ba. Niya kay ni sunod man ko ana yan ako din Matud pa sa atong unang pagbasa, ang daan nga balaod giwagtang na, giilisan og bag-o. Ang daan nadunot na, ilisan og bag-o. Unsa maning bag-o? Ang plano sa Ginoo. Unsa may daan? Ang atong plano. So ilisi ginang imong plano, dawata ang plano sa Ginoo, ug di jud ka magmahay sa imong kinabuhi. Muna si Santo Niño kanunay nang muhagit nato. Kada nato isas atong kamot kanamo maluoy kaunta kanimo nang ilaba. Ang gusto ni Santo Niño di ta magsigig hunahuna nga di ko kahimo ani. Di ko kahimo ani. Lisod ni ayaw na. Kay pag-ingon nato kanamo maluoy kaunta, moingon sa Santo Niño, ako nakang gisuplayan paghimo lag desisyon nga mosunod kanako. Ayaw sunda ang imong kahadlok, ayaw sunda ang imong mga biases, ayaw sunda ang imong mga garbo. Sunda ang akong isulti nimo. Og pinaagya na mahimo dayon tang malampuson sa tanan natong mga buluhaton.